Mag-ampo kita sama ni Jesus, kay siya man ang modelo nato. Mga hinigugma diha ni Kristo, maing adlaw kaninyong tanan. Ako di ay si Padre John Cava nga sa kasamtangang anaa sa Roma nag-eskwela. Martes sa ikakuhag-upat nga semana sa ordinaryong panahon. Mga kaigsuon, usa sa mga nindot kaayo nga mga pulong sa pagtuo mao kini. Iampo in taon ako. Iampo in taon ako. Kaming mga pari, dagang muduol sa amuang muingon ni ini mga pulong, iampo taon mi, Padre. Apan usab, dagan tag mga binuhatan sa simbahan nga makita nato kining mga pulong nga buhi kaayo. Labi na diha sa pagpanagkot, sa pagsinulog o uban pa. Karon sa atong ebanghelyo na inindot kaayong nahitabo, ug mao kini, ang Ginoo nag-ampo sa iyahang mga apostoles. Ug mga igsuon, mao kini ang atong hagit. Mag-ampo kita sama ni Jesus, kay siya man ang modelo nato. Siya man ang atong sumbanan. Mag-ampo ta sama niya. Ug sa atong pag-ampo sa uban, sundo nato si Jesus. Unsao man nato pag-ampo. Mag-ampo ta nga mulahutayon ta sila sa ilahang mga plano. Muampo unta ta nga malingkawas sila sa ilang mga problema. Muampo untaon ta sa ilahang mga kagulanan nga hupay na. Iampo nato sila nga magpuyo sila sa kamatuuran. Mag-ampon ta kita nga sila mahalangit. Ug uban pa. Ang punto mga igsuon, mag-ampo ta nga ang matag usa mutubo sa pagtuo, paglaom ug pagigugma, kay mauman kini ang pamaagi nga si Jesus nag-ampo alang sa mga apostoles. Inampo ay tangkanan.